Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug ilabi na sa mga nagsunod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories ug kanimo pod Sir K nga nag-narrate sa mga istoryang gipadala. Unta masingit kini ninyo sa inyong Facebook ug YouTube ang ako ang kaagi kaniadto nga wala yun ko magtuo nga masuluyan kini nako. Nahitabo ko sa akong natrabahoan kaniadto ang katingalahan nga hangtod karon anaa di gihapon adto. Ilakip na lang pod nako mga kaistorya ang istorya nga nasulayan pod sa amoang gwardya nga nandestino adto. Ug diri nako sugdan ang akong istorya. Ako day si Jovincio, tubong taga Mindanao, ug mi-apply ko isip usa ka trabahante sa imbakan og mga harina, asukal, hasta pod margarin. Makaingon ko nga grabe gyud ay kasagana gyud ang Pilipinas sa mga panginahanglan, kay gabuntod gyud ang mga sinako sa asukal ug uban pang panginahanglan nga anaa sa warehouse na akong natrabahuan. Permero pa na kong sulod ato, okay ra gyud kaayo sa kuan trabaho. Kay kinilagi nga nangita kog kwarta, sudlan yun nako maski unsa pa na, basta kutob lang sa akong makaya. Kaya nun yun nako, aron lang mabuhi og makahatag pod kog sustento para sa ako ang gibuhi na pamilya. High school ra akong nahuman mga kaistorya, maong naningkamot jud ko para makalahutay sa pang-adlaw-adlaw na pagpangwarta. Pagpangalsag mga sinako nga bugas, hasta pod mga kopras ang ako ang nasulayan. Nag-truckboy pod ko kaniadto ug sagol-sagol na lang ako ang nasudlan na trabaho. Kasulay pod ko anang manguha og balas sa sapa para ibaligya. Maong nakaana ko, nabintaha gyud ko sa mga nasulayan sa pagpanarbaho. Mao siguro nga gi-hire gyud sad gyudayon ko ato sa nag-manage ato na warehouse nga akong gi-applyan. Human sa akong pag-apply atong adlaw nga miadto ko, pagsunod si mana ni ana, giingnan ko ato sa head sa warehouse na pasuguro na ko ato sa ilaha. Mao to nga miabot rang adlaw nga nagsugod akong trabaho sa warehouse. Namangha gyud ko ato sa dako sa mga warehouse. Una pa lang, dako yun kayo ko pagtuo na usak kini sa mga dagko nga mga supplier ang akong natrabahuan. Kay daghan kayo kini og mga trabahante ug napagyud kini mga ekipo nga para mapadali ang pagtrabaho. Trabaho na ko adto gyud ko sa sulod sa warehouse kay pinaspasay ang lihok adto. Sa akong pagpanarbaho, midangat og pila ka adlaw, semana ug buwan usa ko naka-adjust. Makaana ko na dili gyud ilalim mga kaistorya ang manarbaho sa mot na kun inalasahay. Maong kamo nga naigaan nga mga trabaho diha, ang pingi intaw ninyo kay dili taon tanang trabaho sayon susama sa ako ang nagian. Balik ta sa storya. Nausab ang dagan sa akong pagpanarbaho, dihang na-assign ako og panggabii. Naatulto nga indi man ang harina maong pinaspasay ang trabaho namo. Ang uban sa akong mga kauban, nangyawat og overtime para lang na extra sa pagmanarbaho. Ang warehouse na akong natrabahoan, medyo karaan na gyud kinig porma. Dako lang gyud kini, mao siguro nagitapulan ang tag-iya na ipahayag ang iyang palibot. Usapod sa akong namatikdan, ang mingaw kaayog aura sa mga warehouse. Itom ang sulod ni ini, inubanan pa silo ug duka kaayo na kolor nga suga kumaddan ag kini sa sulod. Sa akong pagpanarbaho og panggabii, naadjud ko'y namatikdan adto nga dili na ako masabtan. Pag-una, gibaliwala ko lang kadto, pero kalaunan, nakamatikod ko nga murag maglain na gyud. Naisa kagabi ato na nagtrabaho ko ug nabutang ko ato sa area na ako lang usa ang na-assign. Kay uban ato sa kong mga kauban, gipatrabaho og pagdiskarga. Ako ato higayuna na ako stigihap. Sa akong pagsuroy sa likod na bahin sa mga gabuntod na sinakong harina, adunay dapit adto nga dili na ko masabdan kung unsay naa. Murag na ay magsigig hamok nako na paadtuon ko. Unya kalit lang, naanay hagawhaw nga tingog ang ako ang madunggan. Murag na ay moagni bitaw nako nga paadtuon ko. Ug dili jud ko makasabot kung unsay gipanulti ato. Usahay, naapoy manitsit adto ug ang mas nakapahibulong sa ako murag na ay tingog nga naagagikan sa ilawom sa yuta.
Makabantay pud ko usahay, namurag ang tingog mukuyog kini sa mga tumpok sa gipile ng mga ipangkarga. Pero medyo ko ni masulayan sa panahon nga mag-inusara ko adto. Kahibulungan lang kung na ako'y kuyog, wala raman pod. Gibaliwala ko lang kato pag-una, kay basin lagi bunga ra kini sa akong mga imahinasyon o mga madunggan. Bisan unsan lang pod ako ang mabatian, kay lagi, panggabi man ang kontrabaho, unya kulang pod ko sa tulog usahay. Gikibir balikat ko na lamang kadto, o ga-focus sa lagi ko sa trabaho. Pasiuna pa lang tunako na kahibulungan ug namatikdan mga kaistorya. Sunod ni ana, na ito'y isa ka adlaw, human sa ako ang day off. Pagkaugma ni ana sa gabi, misayo ko og sulod, kay nisakay ko sa akong amigo nga mo duty pud og panggabi. Nagpa-drop lang ko adto niya sa warehouse, kay adto masad siya mag-agian sa akong gitrabahoan. Medyo nasayo ko ato, ug tanto nga nag-break ang uban sa mga kauban nako nga duty og 2:10, misulod ko sa warehouse. Kaya wala pa man tong oras sa ako ang pag-in, miadto usa ako sa may guard dapit, kay nasuod naman puto nako, unya nagstorya-storya mi. Taod-taod, mihangyo ang guards ako na kung pwede ba daw kumulingkod adto sa iyang gipwestuhan, kay mo palit usa daw siya og sudan para sa iyang panihapon. Mitando lang pud ko ato, basta mo balik lang gyud siya dayon. Total, sa unahan ra man pud ang tindahan, makita ra pud niya kung ugali na i-delivery truck nga moabot sa warehouse. Milakaw na ang gwardya o ako galingkod ko sa iyang lingkuranan. Nagkuha ko sa newspaper na nakasukip sa iyang lamisa ug dayon gabasa-basa ko sa mga balita atong adlaw. Sa akong pagbasa-basa sa newspaper, naimisanting sa akong dalunggan nga usa ka tingog nga gagikan kini sulod sa warehouse. Tuan na pod, paminaw nako murag na itingog nga naghagawhaw na sa dadto. Kadugayan, nakadungog ko nga murag na inangayog pakitabang. Nag-aninaw lang yun ko ato kung asa gagikan ang maong tingog. Pag-una, gibaliwala ko lang to, kay basin niyag tingog to sa sakyanan noon sa ba. Imposible masad kaayo, kay halos nang gawas sampud ang mga nanarbaho, kay oras man to sa break time sa nag-duty og 2:10. Samtang gapakli-pakli ko sa pahina sa newspaper, dito gyud nako nadunggan ang usa ka tingog sa tawo ug miingon kini nga, "Tabangi ko." Naikag ko dihang pagkadungog nako sa maong tingog. Mura kinig nagpingit sa kasakit ug halos mahutdan na kini sa hangin dihang mistorya kini. Kapila pa kini gabalik-balik. Kalit lang nga ng limbawat akong balahibo ato Sir Kay pagkadungog nako sa tingog ug mihapuhap ko sa akong mga braso ato. Sukad-sukad, kato pa jud ko nakabati ug gingon ato na tingog. Di ta ba jud kumutuan ng hadlok-hadlok. Pero lain kayo sa pamati ang ako ang nabatyagan atong orasa. Pagkahuman ato, nawala na pud. Taod-taod, mitingog na pud kini sa ikaduhang higayon. Ug maura gihapon ito gipamulong, miingon gihapon nga mangayo kini og tabang. Didto, mitimbakuwas nako sa akong gilingkuran ug gisulod gyud dayon nako ang warehouse. Kay duda nako, naagitaw nga nagigtabang sa sulod. Pasulod ko sa warehouse mismo ug milanog pag-ayo ang tingog ug gabalik-balik na kini. Mieko ang maong tingog ug wala gyud ko ato mahimutang. Gapanglingi ko ato sa palibot, apan dili gyud nako matino kung asa gagikan ang tingog. Namulong pa ko ato na kung asa kini siya dapit aron matabangan nako. Dako na kayo kog tingog ug galunog-lanog na kini sa warehouse. Mitingog ko sa makadaghan ug gidagan nako ang likod nga bahin sa mga tumpok sa sako. Duda na ako atong orasa na kini sa ilawom. Ang tingog wala gyud klaro kung asa magikan. Galibog gyud ko ato kung asa kini siya makitaan. Pagkataod-taod na pod, sa usa ka bahin sa mga gabuntod nga mga sako, didto nako natumbok nga naa didto gyud gagikan ang tingog. Dihang paliko nako, medyo naklaro na gyud nako ang tingog. Apan nakita nako, naa didto ang usa ka lalaki. Gahaguluhol kini sa kasakit ug nangayo kini og tabang. Duda nako, siya kadto ang nangayo og tabang. Natamukan kini siya sa mga harina ug nagkaputi siya. Pero ngano ingon ato akong nakita nga murag nilapos ra siya sa akong pananaw sa mga sako. Nakasiga ako sa akong mga mata, dihang milingi kini nako nga lagom kaayo siya og panagway ug nagkaharina ang ubang parte sa iyang lawas. Grabe to akong nabatian natong rasa. Katabangon ko nga nahadlok sa iyaha. Gitan-aw lang sa ginako siya ug ang sunod nga nahitabo, kalit lang nga nagsuka kini og dugo ug naay mga sagol itom-itom. Nag-apul-apul ang mga bagtok nga dugo
ug nanggawas kini sa iyahang baba. Nag-abot akong ginhawa na ato sa ako ang nasaksihan. Mura ko og kadagan nun, pero nanggahi akong tiil tungod sa akong nakita. Sunod na akong nasaksihan ang pagdahili sa mga sinakong mga harina. Midahili kini paingon sa tibok lawas sa atong maong lalaki, ug ako nakasinggit ko sa kahadlok kay basin matabunan pud kog apil. Nagsugod nagdahili ang tumpok ato sa mga sinakong harina, unya akong tiil dili gihapon ako malihok. Nagampon lang ko ato kung unsa man gali ang ako ang madangatan kay wala na gyud ko makalihok. Gipugos pa na kog lihok atong oras sa akong lawas apan dili gyud na ako mabuhat. Nagpiyong na lang ko ato ug namahala na ko sa Ginoo kung unsa man gali ang mahitabo sa ako. Kalit ra kaayo ang panghitabo ug didto nakadungog na lang ko nga gasinyas og pito ang gwardya nga na-assign adto. Natultol ko sa maong gwardya, gipabarog ko sa guard ug nangutan na siya kung naunsa ba daw ko. Nangutan na sad kini nga kung nganong saba daw kuno kaayo ko. May nalanggali, nakita ra daw ko niya kay wala pa, basi na ana pa daw kuno'y bati na mahitabo. Midali og kuha sa ako ang gwardya ug gidala ko dayon niya adto sa ma-entrance dapit. Ang uban sa akong mga kauban natingala kung nganong naunsa daw ko. Tulala ko nga gidala sa ma-entrance kay wala ko makatuo nganong gipakitaan kog ingon ato ug nasaksihan gyud nako kung nganong naay tawo natabunan sa mga sako. Gipakalma una ko sa gwardya ug didto nahinabi ko niya ngano daw nga nisulod ko ug gaunsa po daw ko adto namura man daw kun wala ko sa akong nahuna. Duda sa maong guard na basin giparamdaman daw ko atong trabahante nila na pud sa una. Nakaginhawa ko glawom ato ug naminaw sa storya sa maong gwardya. Ang storya daw nay usa ka insidente ang nahitabo daw ani na warehouse kaniadto. Natabunan sa mga sinakong nga harina ang usa ka trabahante nila kay wala daw kuno mabantay. Wala gid sila ilamag na natabunan na day kadto kay tungod sa kasaba sa makina. Ulahin na daw kini nahibaw-an dihang nisugod na kinig alingasaw ang baho sa patay nga lawas. Nahibulong po daw ang uban sa ilang mga kauban ato na nawala lang daw kini og kalit. Gatuo sila pag una na base ng undertime daw kini pero wala daw kini mo punch out. Pagkabuntag na ni ana, mga hapit na paniud to, nahibaw-an kay naanay baho ang may alingasaw sulod sa warehouse. Medyo nang limbawat akong balahibo ato pagkadungog sa gistorya sa maong guard. Kaya ang guard mismo na akong nahinabi, naka-duty po daw atong adlaw dihang nahitabo ang insidente sa warehouse. Kapila na daw kini magparamdam sa ubang mga trabahante ug na timing nga sa ako ano sad kini nagpakita. Mas ni grabe day kinig paramdam kaysa sunod nga adlaw ug wala masayop ang gwardya. Kasumara na daw kini sa pagkamatay sa mong trabahante sa warehouse. Wala jud ko mahimot ang hinuon ug nabalik na hinuon sa akong nahuna. Ang naong atong lalaki nga nagkaputi sa harina. Siya gyud tingali to akong nakita ug ang natabunan kaniadto. Siya di kadto ang kasigig pangayo og tabang ug tingog pud sulod sa warehouse nga magsigi og hagawhaw. Nakaginhawa ko to og lawom ug maayo na lang gali daw kay wala ko mamira og mga sinako na harina kung pasagard. Kay basin kung nakabira pa ko, simba ko mahitabo na sad ang naimatabunan na pud. Dako na akong pasalamat ato na naluwas pagyud ko ato ug gilamdagan pagyud ko sa akong nahuna na makabalik ko sa akong panimuot ug wala gibati na nahitabo sa ako. Human ko mikalma na, didto mistorya sad sa ako ang gwardya na dili lang lalaki ang magparamdam diri sa warehouse. Kay naapo daw ko ni babae diri ug maglakaw-lakaw kini ibabaw sa mga sako. Nagstorya na hinuon mi sa guard ato samtang nagpaabot ko sa akong in sa alas 10. Naihigayon ato na nagrubing ang kadtong guard. Nahitabo kini kadtong mingaw kaayo ug wala pi trabaho kay Semana Santa po daw ato. May kalit og palo ang suga daw sa sulod. Unya na sa suok kini nga bahin sa warehouse. Napunder di ang mobilya, maong gisusi sa maong guard. Nag-iwag ang guard daw ato sa iyang flashlight. Dihang nakabantay siya na naa daw kuno'y babayi ang naglingkod sa may taas nga bahin sa mga sako. Dihang dadanagan kini sa flashlight, kita sa maong guard ang naong sa mong babayi nga naa kini sa may kisami dapit na. Siga kayo kini og mata, unya nakatabingi ang dagway niini ug nakagawas ang dila. Dali-dali nga midagan ang guard daw ato ug may padaol kini sa hayag nga bahin sa warehouse. Ang kadtong babayi, may ambak-ambak pa daw kini sa mga sinako ug gisundan siya. Napaatras og kalit ang babayi daw kay duda sa maong guard. Kay kung wala pa siya makadagan, gisungga ba na siguro unta siya ato?
Halos malagpot day ang kalag atong orasa sa iyang nakita. Kay murag kahambat daw kini kaayo sa iyaha. O gapan nila pagyud kadto, dihang nagkaatubangay sila. Didto, nagpaabot na lang ang guard na na-elektrisyan na moabot para moayo adto ug iha kining giubanan. Wala naman po din noon magpakita daw ang babae adto kay gidadaan na daw kini sa elektrisyan ug dako kaayo na suga. Nang limbawt og samot ang akong balahibo ato pagkadungog sa gisulti sa guard. Maong dili gid daw kuno magkumpiyansa kun mo duty daw kuno og panggabi. Dili ko dapat magpadala daw sa mga hagaw-haw sulod sa warehouse. Kun mahimo, mo trabaho daw ko na naagi daw kuno ko'y kuyog o duol na makita na trabahante. Wala sa gyud ko'y hanaw kung nganong gipakitaan ko ingon ato. Pagkasunod adlaw, giampo na lang nako o gitirika na kog kandila sa duol nga simbahan ang katong lalaki nga natabunan sa warehouse aron mahiluna na siya. Maayo na lang gali, nawala ra pud to ang mga nagparamdam og hagaw-haw sulod sa warehouse human ko managpot. Kalaunan, mibiya ra pud ko ato na warehouse mga kaistorya kay nanimpad ko sa Maynila. Mga pila ka buwan, sukad nga nahitabo kadto. Miundang ko ato kay dili kasugakod ang akong lawas sa panggabi nga trabaho. Mao siguro na permi day sila hiring adto na warehouse kay uban sa mga empleyado dili gid ay makalahutay. Ang uban gihilong lang pud di ay kay naa na di kini nakit-an nga mga katingalahan sulod adto ug dili makita kanu sa ordinaryo nga tawo. Usasad sa hinungdan na miundang ko kay dako pud og sweldo ang nagpaabot nako adto sa Maynila. Hangtod karon naagihapon ang storya-storya didto sa mao na warehouse. Kaya ako ang bayaw, nakatrabaho man adto ug dili gyud kalikayan na maistoryahan kini namo ug mag-inomi. Puong pa sa ako ang bayaw, daghan po daw nga mga iparamdaman daw adto ng mga trabahante. Naosban pa gyud daw kini kay naa na pa daw kuno'y hapit matabunan sa mga sinakpo na pud. Hangtod karon, wala ko'y hanaw kung kinsa man gali ang katong lalaki nagpakita sa ako . Napagtanto nako nga maayo rasad nga nihawa ko adto kay wala ko kahibalo kung unsa pay dangatan ako na pud. Wala na lang pud ko magpaabot nga hasta pud ang katong babae na sad ang musudon nga mopakita o moparamdaman gali sa ako . Maura kadto mga kaistorya ang akong na-experience sa ka warehouse. Salamat sa paghahin og oras Sir K o pagbasa. More stories to come. Kini si Juvencio ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.